Dinhis kalibutan, mga igsuon, usahay mga pasmo ta kay way kaon. Ganiha hapit may way kaon. Pero didto sa langit, wala na'y bagyo, wala na sa didto'y sakit, wa na'y kasakit, wa na'y kamatayon, wa na sa tay bayronon nga utang. Pulos didto, kumbira. Man, ganahan mong moadtog langit? Oh, mangumbira ta. Mangumbira. Kanang kumbiraw manay bayad. Kaon lang ka sa gunsa. Apan ang dalan padulong sa langit, sayon, lisod. Oh, ang ningong lisod, impernohono na mo. Ang moingong sayon, congratulations. Purting sayona sa daan sa langit. Ngano man, tungod kay dili na magkinahanglag daghang mga kalibutanong butang sama ng kwarta, wa may bayad, wa magkinahanglag mga sinina, wa magkinahanglag balay og yuta, wa magkinahanglan og degrees, kanang mo graduate gyud kag mga kurso, wa sad magkinahanglan og naong nga kinahanglan gyud taas kag ilong, kinahanglan gyud blonde kag buhok, wa sad magkinahanglan og beauty nga kinahanglan gyud attractive kay ka, imong kilay na lang baga gyud tan-awon, bahalag badlis na lang basta baga. Wa na makinahanglan. Ang gikinahanglan sa langit, mga igsuon, maora gyud ang kamatuoran nga ato karong gibarugan. Puy-i ang kamatuoran, ayaw isalikway ang kamatuoran. Mao na diri sa atong unang pagbasa, niingon diri San Pablo taga Roma, pulos tagigasahan, lain-lain taggasa, ayaw pagsinahay, puy-i og ipaambit ang imong gasa. Kung gigasahan kas pagka magsasangyaw, sangyaw. Kung gigasahan kang daghan kag kwarta, panghatag og kwarta. Gigasahan sad ka nga sabtilain diri katakos sa pag-alagad, pangalagad, way pagpangayog bayad. Sa pagtudlo, panudlo sad. Mao nay gitawag og pagpuyo sa kamatuoran. Kung gigasahan ka pagkaasawa, pagpakaasawa. Gigasahan ko pagkapari, magpakapari. Gigasahan ka pagkabana, pagpakabana, etc. etc. Unya kay gigasahan mami og tubig ganiha. Perti mang tubig dinhi. Sige lang sad mig kuan. Ningkamot nga mahurot ang tubig. Sige mig suyop. Suyop sa tubig. May gani kay kini ding atong simbahan gipalibutan sa kanang gitawag nilag mga bito. Gatuo ra gyud ko nga joke-joke ra to. Ingon sila kana diha, pader kanang parkingan na turon diha, naanay bito, naanay lungag diha nga anha iyabo ang mga hinugas, kanang maghugas og sakyanan. Di gyud mapuno, di gini mapuno, pader. Akong nahona, septic tank raman siguro niya. Kanisang kanal dinhi, ari na padong diri kay di ako no diring bito. Ingon ako, kuan ra gyapon na diha, kanang mao ra gyapon ba, septic tank ba. Di lang mapuno nya diri sa dari, di asay lungag diri, tuwa gyapon padung atong drainage. Wa man ni padung atong drainage nga to, tuwa man nga to padung. Gatuo kog tiaw-tiaw ra nako, masukdan ra niya ni kon moabot ng saktong panahon, ug tuod man kagahapon niabot ang saktong panahon. Daghang tubig. Uy, wa man dayon mapuno diri. Nako, tinuod tingin bito, pagkusog sa uwan pagkagabi, puno na ginatanan diha ngari. Nako, adi di ito tinuod ay. Napuno man. Ngadto sud pas kumbinto, hapit ito tagatuhod. Ana dito perting tubig. Wa man sad masuyop dito parkingan, perti mang tubig diha gawas ig tanan, murag dagat na diha tanan. Dagat sud ting tubig. Wa masuyop. O pagka mga hapit na alas 6 ning karong buntag. Amo man gitanaw-tanaw diri, kusog panghangin. Diya puno man nas tubig diya nganha. Nisod ko didto. Pagbalik na kog sod, mga wapay 30 minutes, nawagtang namang tubig diya na. Nakula. Nawa ang tubig didto na lang atong laguna puno. Nako, nakita na sad nako balik ang kanang kanal diyang gamay. Nya diha gasod ang tubig. Nako, ni agi di ay dinhi di ay tingali tubig. Da kay nganong nawa mang tubig? Didto sad paglili sa nako didto, ni sod ko ngadto, gawas pa man tong tubig. Kakang kayong tubig, puno kay na diha. Katunga gud hapit sa ligid sa mga sakyanan. Na diha kutob ang tubig. Nya ngadto pa dong. Nisod ko ngadto, nang limpyo-limpyo bi didto. Ay tuang-tuang namang yung uwan. Wa sad kaabot 30 minutes, pagsud na pagawas nako. Wa na. Ning sugod nagkahunob. Ako tong gitutukan ang tungod atong may lungag. Mutuyok ang tubig eh. Murag mo kandiis ba? Ana. Wa kabot og mga usa ka oras nahurot yang tanan tubig. Nya ang diri sa Sluyo, puno sa na, murag sa nagdagat diha, aton na tuluyo. Naamo sa nay ingon lang Vito de Aluyo, kanang nay murag drainage padong didto. Awa sa dangati diag mga wa tito kabot sa kaoras og tunga. Ah, nahurot na sa didto ang tubig. Nya nasa danang kilid na may sobras tubig diri nga musod ngadto. Wa man sad kaabot didto. Pagtanaw nako diyan, nasa gamayng lungag masod ning pad. Misod ning tubig. Wa say puno-puno. Sige lang sod ang tubig. Nasa na bito diha. Ingos Father Vinci pag istorya namo siya. Ang kanideng simbahan na din ni ibabaw sa bito. Pastag malusno nito ang natalaw. Masiging sunod na tong mata ani pulos na tatuan nas purgatorio. Lamyon tang laom man kuno kay na kanang bito. Laom kuno kay na di gani mapuno nagtubig. Sa dagko na langob diha sa una pa diha, murag naglungag langob niya, gisimento lang na para gamayon lag agianan. So na murag naglangob diri sa Sluyo, diri sad. Father Vinci, mao day tingaling gidonate ni dinhi kini ingon ton tagiya aron sila'y malusno dias bito eh. So ano ta magkinahanglag drainage kung ma-develop ni nato, di na ta mo labay tog tubig anhira din hitanan. Nya dito sa daton tunga-tungas dakit o kanang tugas nasa diha murag na tuyok, wagay na nato butang ig ano po kay aron ana sa nato ikuan kay dali kay mahubas ang tubig. Mao sa na dianang may pilar. Linaw ang tubig diha, di dangatag mga pila ka minutos mawa ra ang tubig. Ah, murag tungtong nisbito ni atong simbahan. Mayon tag malusno ni kanang igo kung makabiya dining. Di gasa nas Ginoo. Kay nga naman, og wap na siya hangtod karon mura panig dagat dinhi. Kani mura panig dagat. Asam na to ilabay nga dito puno sa tubig. Munang ang Ginoo do na siya kaugalingong pamaagi. Nya kun asa ta niya gibutang, naa na na siya solusyon. Pag bali sa hangin gabi, ingon pamian, ingon ni si Remy diya mi sa kuan, gatungtong mis mga lingkuranan bagi pauga na mo amo mga tiil kay mga ubos tuhod pa man ang tubig didto. And mura na magnikalma pa dir nako bitaw, mura na bitag ni kalma sa kanako taas. Relax relax ko, daghang ingisaw dito mga balde, puno sa tubig to taas gyapon. Ako sang kwarto gisod sa tubig ay nabuslot naman na gisod mga tos kisame nako, relax relax ay kay kapoy kayo, wag itong tarong bangtod karon nya na samad pa akong kumagkos til nabuak akong kuko kay pagpangalsa na mo diri kay nagpalitag krudo diha gianod man sa sod mas tubig dito. Ang krudo nga unom ka galon ang lakaw man ngadto padung sa luyo. Gidamas tubig. Amo na sang gikon ibit-bit kog usa. Oy, unsa ba noong ang napatid man ako akong tiil dos bato das luyo, nabuak akong kukoy. Nagangulngol pa gay ni ron ako. Injury gyud gamay na. Napahuway ko tos babaw so di kuto-kuto bitaw mo ako nakita ng buta pumiro akong gisilid so nangawalis na ba. Kung na malusno na gani hinuon niro matiwas naman na, sige pagpaka-paka. Saon ka na nato ato na tingali ng putlon niya. Kinsa may musaka na karon na purtim ng sabaa, di na may katuog rong gabi nagmagsigig hangin. Mura naman nagpaypay diha, nya managkot mo diha, maputol na madugay sige ana, ana igos nyong liog. Bugat-bugat baya na kay gutter. Mga igsoon, kining kalibutan dili ni mao'y permanente. Ang niaras kalibutan matawag din natog sukdanan sa atong pagpuyo sa kinabuhing Diosnon. Ug unsaon pagpuyo kinabuhing Diosnon, atong ipaambit ang tanan. Doon naman ko'y gamay pang kusog ni apil sa kog paambit diri sa atong pagpanglimpyo. Kay kami duty ra man ni duty karon kay ang mga tuwa dito sa layo-layo nanguli man tungod sa bagyo. Kami mga stay-in, ang ubang stay-in ni uli sad. O nang duty ra mi. Ala, kumbate gyud limpyo. Niya naasay ni paambit nato sa kaning niyang pump diha. Sukad pa na ganihang mga alas 7 siging suyop kadtong murag dagat diha sa gawas hangtod karon sige pa man nagsuyop ron. Naara jud gisuod aning gamayng kanal, wa gyud kapuno. Nahubas na lang. Hapit na lang mahubas. Naara aning gamayng kanal gisuod diha, wa gyud na mapuno. So, mao ra sad na tingali ang grasyas Ginoo. Mura lag gamay tanawon, pero kung atong puy-an, di kita kahurot. Si San Carlos Borromeo mao sad na iyang. Mubo ra ang iyang kinabuhi, mga 47 years old ra siya, pero sayo kay siyang nahimong cardinal og nakahimog daghang mga buhat nga maayos simbahan. Hangtod karon dili pa mahurot ang mga grasya nga iyang napaambit nato. Gani daghang nangapari na nagani University sad og San Carlos mao magyapon ang gibasihan tungod kay ang iyang katakos, ang iyang intellectual genius gigamit niya pagpaambit sa pulong sa Ginoo og sa doktrina sa Ginoo. Kung gamito nato sa Dios non nga paggamit ang atong mga abilidad, makasulbad tag problema. Pero og ato na ganing gamiton para sa atong kaugalingon, makadugang tag problema. Lingi ay mong tupad. Ingna unsay imong ipaambit nako karon. Ingna. Wa gi gisaan paambit. Kamo unsa inyong ipaambit nga rin nako karon? Unsa? Wa na mo mutingog og slat. Nahurot ng slat. Oy, og wa man ko mamatay gabi eh. So basig makaabot pa ko sa akong birthday karon sang November 24. Naamoy gustong ihatag na akong birthday gift? Na? Og wa, okay lang. Pero og naa gani, siguro nga slat gid na inyong ihatag. At least usa lang ka slat. Nya the more the better. Palit ba mo rog mga 50 ka slots, 100 ka slots, oh, ana, di ba, na okay na kay nastanan. Lipay na kay inyong pare ana. Pero di gid mo muhatag, oh, sige, kamo na mag-igo ana. Dili mo mapuyo sa kinabuhi nga Diyos nun, nga mao ang pagpaambit. Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon, diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. Kung magpuyo na ta sa Diyos nong kinabuhi nga maong pagpaambit nga way limit, makakaplag itag kalinaw. O kining atong ebanghelyo nga nag-ingon, bulahan ang makapuyo sa imong gingharian, gipakita gid ni Kristo nga ang gipaambit sa Dios nga kumbira kinahanglan sa di ay atong dawaton, unya mo paambit sad ta sa atong gitawag og commitment. Dili ta magsigig excuse, excuse, unya na lang, unya na lang. Mao nay atong himuon gyud, ipaambit ang tanan. Ang Ginoo. Mipaambit sa iyang gugma nato, kita sad mopaambit ngadto niya sa ato sang pagtambong sa iyang imbitasyon without any excuse.